Makigsuon sa pag-abot ni Jesus sa Nazaret, murag maayo ang tanan. Pero sa panahon nga gitagaan og atensyon ni Jesus ang pangandoy sa mga tao para sa milagro nga iyang himuon usab ngadto kanila, agig prueba kung siya bagayod ang gipili sa Ginoo, ang katawhan sa Nazaret nagsugod og pagduha-duha. Dili sila kasabot nga ang usa ka mapabsaanon nga anak sa panday karon magsangyaw na og nagtudlo nga may otoridad ug kahibalo. Dili nila makita nga ang anak ni Jose miangkon nga siya ang pinadala sa Ginoo. Nabasa ni Jesus kung unsa ang anaa sa ilang mga kasing-kasing ug gisulti niya ang panultihon, "Doktor, tambali ang imong kaugalingon." Normally, ang doktor makaayo sa uban, pero gisulti sa panultihon nga ayuhon ang iyang kaugalingon. Nining context, ang panultihon nangahulugan buhata para sa imong kaugalingon ug dinhi usab sa imong katagilungsod. Ang milagro nga imong gihimo ngadto sa uban. Sa tibuok ministry ni Jesus, si Jesus naghimo og mga dagkong mga butang ug mga timailhan ug daghang nahimo nga mga milagro. Ug daghan ining mga dagkong milagro nga misunod ang mga tao, mipadayag silang pagtuo diha kaniya isip Mesiyas ug anak sa Ginoo. However, ang katawhan sa Nazaret wala mutubag sa tawag ni Jesus uban sa pagtuo, pero anaa ang pagduha-duha. Unsa pa may daghan, gisalikway nila siya sama sa Israel, ilang gisalikway si Elias o si Eliseo. Ang duha ka propeta wala dawata sa ilang kaugalingong mga lungsod. O ang duha ka milagro nga ilang gibuhat nga gihimong reference ni Jesus, gihimo dili para sa mga Israelita, kundi para sa duha ka tawo nga dili Israelita. Si Elias mihatag og pagkaon sa byuda sa Sidon sa panahon sa dakong gutom. Si Eliseo giayo si Naaman nga may sangla nga taga Syria. So mga igsoon, mangutana kita karon sa itong kaugalingon. Unsaon man ako pagtubag diha sa pagtuo si Jesus karong adlaw? Ug unsa may hagit para kanato? Ang lawom nga pagsabot sa iyang mga pulong ug lawom nga pagkinabuhi sumala sa iyang pulong matag adlaw. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalimbanong pagampo.